Bangka nga gisakyan sa taga City Social Welfare and Development Service kun CSWD sa dakbayan sa Lapu-Lapu uban ang mga staff sa regional iwatan sa Department of Labor and Employment na tikyaob samtang mopaingon unta sa gamayng isla sa panganan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report? Gahapong adlaw, mao ang gikatakdang adlaw alang sa tupad payout kung tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers alang sa kapin 400 ka mga beneficiary sa isla sa Pangangan, silingang isla sa Ulango. Matud ni Jonard Abalos, pangu sa City Social Welfare and Development, nga hunas ni adtong higayuna, maong mihunong sila pipila ka metros gikan sa baybayon aron mobalhin sa gamayng sakayan. Pagkiling ang ubang pasahero ako na mo kay ratol man na marog nyagit pagbarog mo to naglitsyo migtuwad. Oh, to na ko ana kana mong balanse ba naguba mong balanse mo to litsyo mig katuwad. Pagtuwad na nabali ang katik. Maayo na lang nga tagaliog lang ang giladmon sa tubig kay kun mas lawom pa gitataw ni Abalos aduna untay usa kanila nga madisgrasya. Gawas niya, kauban niya ang iya mga staff sa CSWD ug mga staff sa Doli 7 aron moabag sa pag-apod-apod sa coupon nga mo'y basihan sa tupad payout. Wala na sila'y cash nga gidala tungod kay ipaagi naman sa money transfer ang pagkubra sa financial assistance. Apan taliwa ni ini, gipahigayon gihapon nila ang tupad payout bisan na nga basa na sila. Nabasa man usab ang payroll nga ilang gida ug ila kini unang gipauga aron adunay magamit sa payout. So despite sa panghitabo di palayon kita sa tong payout. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.